Midangop sa Brigada no FM Davao ang usa ka inahan nga si Marife Tumandan uban ang iyang gamay nga anak nga usa pa lamang katuig. Sila migikan pa sa San Rafael Maan syudad ug naglaom nga sa ilang pagbisita. Sila makapangayo og tabang alang sa iyang bana nga karon nag-antos sa sakit nga depression. Sumala pa ni Marife, tulo na ka bulan nga wala makabalik sa trabaho ang iyang bana kini isip laborer sa palengke. Kini gumikan sa wala pa nanumbalik ang panghunahuna sa bana niini. Dugang pa nga usasab sa nagpalawom sa iyang kabalaka, mao ang wala na kini mailhan sa iyang bana. Nasayran usab nga ang bana lamang niini ang maoy na ginabuhi sa ilang pamilya. Apan sa pagkakaron, ang mga kasilinganan na lamang ni Marife ang nagpaabot og ginagmay nga tabang aron lang sila makakaon sa matag adlaw. Sa karon si Marife unang gitambagan sa Brigada Davao nga gikinahanglan nga ipalawom sa consultation sa PCBS counseling ang bana niini aron siya matabangan og magiyahan sa tanang giatuma nga bugat nga mga suliran sa kinabuhi. Sa karon, ang mag-inahang Marife miuli nga adunay sa bitbit nga bugas og kwartang pamiliti nga gikan sa mga avid listeners og partners sa Brigada Davao. Salamat ko sa brigada nga nagapangayo mig nagapangayo og tabang nga gitagaan mig bugas nga. Daghang salamat kayo sa tigpaminaw og daghan pa mo matabangan og ingon ani nga sitwasyon nga naglisod kaayo mi. Daghang salamat sa tigpaminaw po. In the heart of changing lives, ako si Brigada Justin Rose Pabi, kauban ang One Tahanan Party List, alang sa 93.1 Brigada News FM Davao, The Music and News Authority.